Hello mga manang ug mga maring. Ako daay si Weng na ako karon sa England ug nanarbaho ko diri isip katabang. Medyo lisod gyud ang kinabuhi sa Pinas mo na nanimpalad in taon mi sa akong bana aron makaari mi diri sa gingharian ni King Charles ug ni Queen Elizabeth. Birthday day na ako karong adlaw mga manang ug mga manding ug tungod kay ambisyo sa mangko diri ko sa palasyo i-held ang ako ang birthday. Diri lang naman sa Windsor Castle nga gipanag-iyahan ni Queen Elizabeth ug ni King Charles. Ako ara man unta tong gijaming si King Charles nga diri ko mag-celebrate sa iyahang palasyo. Unya kaning sugot man pud siya, mauto nga giimbitar niya ang tibuok katawhan diri sa England aron mo attend sa akong birthday party. Ug mauto nga natingala na lang ko nganong kadaghan ba na akong bisita. Pero okay raman sad kay makater raman pod sa kadako sa castle ni King Charles ug daghan man sad migiihaw nga baka ug baboy maong makaya ra pod namo og pakaon ning mga tawhan. Una pa day na ako i-celebrate ang akong party dito sa sulod sa Windsor Castle. Naglaag-laag sa ako diri sa gitawag nilag The Long Walk. Mao day nitong taas kaayo nga 4 kilometers nga straight ra nga dalan padulong didto sa naay kabayo nga estatwa. Lisod gyud kaayo ning OFW ka nga naa ka sa layo. Labi na og layo ka sa imong pamilya kay bisag unsa na lang gyud ang imong mahuna-hunaan. Usahay mukaon na kag sagbot o kira nga mukaon og sagbot ayaw lang gyud og kaon og silupin. Mao na nga nakahuna-huna sad ko nga magpiknik na lang pud diri o mag-inom-inom na lang pud og wine ug magkaon-kaon na lang pud og prutas. Dala na pud na siya photoshoot sa akong birthday kay murag hamugaway maning lugaraha. Salamat day kang Uncle Patutoy Photography sa pag-shoot sa ako ang birthday. Ug ako na ning hipuso ning mga pagkaon kay sayang man pud. Ug tungod kay wala pa man nakaluto dito sa castle kay dugay man gyud maluto ang baka ug ang baboy nangaon na lang sa mig-itlog dire ug bulad. Pag humanan mo kaon ibalik na kog katkat ug moadto na ko dito sa castle. Daghan gyapon kayo ang mga tawo nga naghulat sa ako ang pag-adto. Ug gihulat pod nila si King Charles nga moadto. Pero kay murag busy man si King Charles wa gyud mi nag-abot. Og naa na jud ko diri sa entrance sa Windsor Castle. Ingon ani daay ka stricto ang ilahang entrada diri sa castle mismo. Tungod kay diri man gud nagpuyo si King Charles ug uban pang royal family. Mao nga mura jud siya airport ka stricto pahubuon jud ka sa imong mga bakos ug isulod pa gyud ang imong mga bag diri sa ilahang mga scanner. Pero okay ra na kay pagsulod nimo mura man gyud siya tinuod nga palasyo ug gingharian. Makaingon na lang jud ka grabe jud ning lugar ha. Di jud siya char. Reality versus reality yun walay online. Mao na nga nagvideo jud taon ang inyong kabus og timawa tungod kay talag sarata makatunob ni ining palasyo ug gingharian nga sama kanindot ni ini. Ang Windsor Castle di ay mao ni ang pinakadako nga palasyo o castle diri sa tibuok England or Great Britain. Ikaduha ang Caerphilly Castle nga naadtuan na sad nato atong December. Og tungod kay dako man kaayo ni nga castle ni kabat gyud mi og 3 o 4 ka oras nga naglibot-libot diri nga castle. Apil na pud ang amo ang pila sa sulod tungod kay taas kaayo ang pila sa mga tawo nga nibisita. Sikat di ay kaayo ni nga castle kay diri nagpuyo si King Charles ug uban pang mga royal family. Ug naasab diri gilubong si Queen Elizabeth II nga mao ang inahan ni King Charles. Diri gilubong ang mga hari ug reyna sa mga kanuno-nunuan ni Queen Elizabeth sama sa sikat nga si King Henry VIII nga dunay unom ka buok nga mga asawa. Sa ako nang gikaingon mga madi ug padi, ambisyosa gyud ko nga pagkatawo. Pero halos tanan man siguro tanang andoy ug gustong makakabot sa atong mga ambisyon o mga damgo sa kinabuhi. Mauna nga lubos-luboson na lang nato samtang naa pa ta diri sa ibabaw sa kalibutan. Daghan ang moingon nga may manisiya kay naa na sa abroad hayahay og kahimtang. Apan dili lalim nga naa ka sa abroad bisan pa man. Tungod kay bisan na ako sa abroad aning palad lang gihapon mi og nanarbaho. Kay kung hayahay na among kahimtang dili na gyud mi manarbaho ug magpahayang-hayang na lang gyud mi sa among mga panimalay. Og sa mga nagplano di ay nga moanhi diri sa akong birthday nga gihitabo diri sa Windsor Castle. Pagsayo na lang intawon mo kay murag taas-taas gid ang pilangan hisaganghaan aron makasulod mo sa gitawag natog Doll House of Queen Mary ug makaadto mo sa mga state rooms diri sa sulod sa kwarto sa mapalasyo. Ug ako alang pud ay nga ipahibalo nga bawal di ay mo mukuha og mga video o mga litrato kung naa na mo sa sulod diri sa castle or sa palasyo tungod kay matud pa nila for security purposes daw lagi. Pero kay gahi man jud kog ulo og tungod kay ambisyosa mangyud ko. Wala lang ko nagpahalata nga gigamit dayon ako ang cellphone nga mao ang akong hinagiban aron makakuha kog video diri.
Og nagtago-tago lang gyud ko nga maka-video ko kay aron makuha na ko unsa kanindot og tinuod ba gyud nga nindot kaayo ning Windsor Castle. Og naabot na gyud mi diri sa The Dollhouse of Queen Mary nga mao ay pinakasikat nga dollhouse sa tibuok kalibutan. Mao di ay ni ang gipilahan sa daghan kaayo nga mga tawo nga nagaanhi diri kada adlaw. Moabot siguro gyud og mga 3,000 ka tawo ang ilahang bisita every weekend. Ug tungod kay nindot man gyud kaayo ang sulod sa Windsor Castle. Wala jud nako napugan akong kaugalingon nga mo video ug mo take picture jud bisag selfie na lang. Ug tuod man nasakpan gyud ko sa mga nagbantay ug gisita gyud mi didto kay dili raman pud ako ang wala nakapugong sa akong gibati. Do naman puy uban nga nagtake gihapon og selfie. Bisag ni hangyo na gani ko nga birthday nako karong adlaw. Og diri nako i-held ang akong birthday. Wala gihapon mo sarang sa mga gwardiya sibil. Sige naman lamang. Ug sa mga nangutana di ay kung pila ang entrance diri sa Windsor Castle. 31 pounds lang naman. Times 2 kay duha man mi ni uncle, 62 pounds. Og tungod kay nagbook man ko online maong 31 pounds ra. Kung magbooking ka on the day or diri na ka mosulod or mo entrance, aduna kay bayaran nga 35 pounds. So kung magbook ka online makatipid ka og 4 pounds. Wala pa na labot sa imuhang sakyanan, tubil og kaon. Muna nga mo budget na lang jud ka og mga 100 pounds. Labi na kung gusto pa jud ka mo palit og kining mga gitawag nilang mga ref magnet o mga souvenirs kay naa man pud sila mga shops diri. Og naapod sila mga kan-anan nga daw mga may sa imuha nga ali na kaon na diri. Pero bahala na lang kay worth it man sad kaayo ang imong pag-adto labi nag makakita ka aning gwardiya nga dako kayog ulo. Wala ko kasabot kung helmet ba ni o wig ba ni nga gitapok. Dili man sad kabayran ang imuhang experience o gibati sa pag-anhi nimo diri. Kay lahi ra gyud nga makahikap ka ug makakita ka unsa ka nindot ang sinaunang panahon pa og karaan na kaayo nga makinabuhi sa mga rayna ug hari. Ug naa na di ay mi karon diri sa gawas sa palasyo or sa castle. Pero compound ra gihapon ni sa Windsor Castle. Naabot na mi diri sa St. George Chapel. Mao ni ang pinakasikat nga lubnganan sa mga hari og rayna. Labi na gayud ni Queen Elizabeth II nga diri gilubong. Gawas pa ni ana, diri daay pod gilubong si King Henry VIII nga adunay unom ka buok nga asawa nga sikat kayo sa English history. Ug uban niya usara ka buok niyang asawa nga gilubong diri nga mao si Jane Seymour. Naapo na diri gilubong ang uban pang mga dukes ug mga earls ug mga princess sa sinaunang mga panahon. Naapo da ay diri gilubong uban ni Queen Elizabeth II ang iyang ginikanan nga si King George ug si Queen Elizabeth the Queen Mother. Uban pud niya diri ang iyang bana nga si King Philip. Kini di ang King George Chapel diri di ay sila tanan nagasimba. Tanan nga mga royal family diri sa England diri sila nagasimba taga Domingo. Mao na nga kung Domingo ka mo anhi diri dili jud ka makasulod aning ilahang simbahan tungod kay do naman sila misa. Gina-close dahil nila sa publiko kada Domingo kining King George Chapel. So kung gusto ka nga mosulod og mutan-aw sa lubnganan sa mga hari ug rayna labi na gyud ni Queen Elizabeth, dili jud ka makasulod diri kung Sunday. Mas maayo nga mosulod ka diri kung Sabado o Biyernes kay naapoy giingon nga close pod sila og Wednesday. I-check na lang sa website sa Windsor Castle. Og bisag asa ka nga anggulo manadyo kay makit-an nga guard nga dakog ulo nga katong murag gitapok ang iyahang wig og naapoy nagsundog-sundog diri nga mura man ni siya og naunsa. Bitaw, pero ug maani ka diri worth it gid kaayo ang imong kakapoy og binaktas tungod kay daghan kaayo kag makita nga wala pa nimo nakita sa imong tibuok kinabuhi. Og kung gusto ka nga makita sa exchanging of the guards duty, pwede ka nga muanhi diri alas 10:30 or alas 11 tungod kay mauna ang oras nga mag-change sila og mag-parade sila diri sa dalan mao nang daghan kaayo mga tawo nga nagaatang kanila. Ug diri na lang kutob ang ako ang vlog sa ako ang birthday diri sa Windsor Castle. Daghang salamat.